nga istorya. Pero bugat kung imong istorya sa taong importante sa imuha. Makadumdum ko. Makadumdum sa ato ka. Katong akuha pa ka. Katong murag kita ray tao sa kalibutan. Katong kita pa. Katong ikaw akong tanan-tanan. Huwag ako pa dinuha. Sakit lang kay karon sa pagdumdum lang taman. Ako na lang. Ako na lang unta. Ganong siya man.